maayong gabi. Adlaw karong Biyernes, Pebrero 8, tuig 2019, dini sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Nico Tubo, o gani ang mga nagunang balita sa NewsBits. Usa ka call center agent ang gisikop gumikan sa pagpamaligya o gituhang ecstasy. Iyang pangangkon, napugos siya sa pagpamaligya tungod sa kamahal sa iyang giabangan nga boarding house. Anyang dugan ni Talies, report ni Chari Coronel. Nasikop sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Central Visayas ang usa ka 24 anyos nga lalaki kinsa na maligya og illegal nga drugas nga gituuhang ecstasy. Giila ang dinakpan nga si Elvin Joseph Laput kinsa usa ka call center agent nga taga Barangay Guadalupe sa Dakbayan sa Sugbo. Nakuhaan si Laput og 15 ka kapsula sa gituuhang ecstasy atol sa buy-bust operation sa PDEA pasado alas 8 kagabi sa Don Iscario. Matod ni Laput nga napugos lang siya pagpamaligya sa maong ginadiling drugas tungod sa iyang bayranan sa boarding house nga iyang giabangan. Iyang gibutyag nga ang maong illegal nga drugas gikan sa usa ka alias Matoy. Dugang ni Laput, bag-o pa siya sa maong illegal nga negosyo. Ug alang niya, dili siya matawag nga drug pusher tungod kay igo lang siya suguon sa iyang amigo o gipugos lang siya bugti sa bayad sa iyang giabangang boarding house. Gisubay karon sa PDEA kung asa na sakop nga grupo ang suspect sa mga mamaligya ay og ecstasy dini sa Metro Cebu. Ila sab gi-monitor ang mga bar nga giingong didto mahitabo ang pagpamaligya og illegal nga drugas. Charik Ronel, NewsBits. Human gi-launch ang mga electronic jeepney sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nanginahanglan karon ang operator niini og mga driver, technician og maintenance personnel. Ani ang dugang detalye sa report ni Flor Kirubin. Gawas nga makahatag og convenience alang sa mga pasahero, makahatag usab og panarbaho ang operasyon sa electronic jeepney kun e-jeep sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gibutyag sa Managing Director sa Star 8 Corporation nga si Bong Laurel nga gawas nga nangita sila og driver, nagkinahanglan sab sila og mga technicians og maintenance personnel. Ang magsilbing driver og personnel sa e-jeep magdawatan og suhulan, lakip na ang mga nag-unang benepisyo susama sa usa ka kawani. Sa susamang kalambuan, giklaro ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa nga wa kini magpasabot nga makulban sa panginabuhian ang mga tricycle driver sanglit padayon gihapon silang makapamasada ngadto sa mga interior roads. Gisugdan kaganiha ang free ride promo sa e-jeep nga mulungtad hangtod sa Pebrero 14. Ang rota nga subayon sa e-jeep magikan sa merkado sa Barangay Poblasyon, Barangay Pusok, Lahos na sa Mactan, Maribago, Marigundon, subay sa Basak Road. Samtang ang ikaduhang rota moagi sa lungsod sa Cordova, subay sa Barangay Marigundon ug Basak Road. Karong umaabot nga Marso, gikatahong sugda na sab sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB ang pagsusi sa mga prangkisa sa PUJs ug Multicabs aron mapatuman ang One Route One franchise. Flor Kerubin, NewsBits. Good news alang sa kadto mga nanagiya og sakyanan. Gipahibaw sa Land Transportation Office Central Visayas nga mamahimo nang makuha ang mga plate numbers sa nakarehistro ni adtong March 2017 hangtod May 2018. Ani ang dugang detalyes, report ni Ryan Talio. Ipangapod-apod na sa Land Transportation Office kun LTO sa Central Visayas ang mga license plate numbers sa mga sakyanan nga narehistro ni adtong Marso 2017 hangtod na sa Mayo 2018. Matod ni LTO Central Visayas Regional Director Victor Caindec nga anaa na sa ilang kusudiya ang 52,120 ka mga plaka. Kadtong mga nanag-iya og sakyanan, mamahimong i-claim ang plaka sugod alas 10 sa buntag diha sa Upper Ground City Wing sa SMC Side City. Mulungtad ang distribution sa mga plaka hangtod Pebrero 16. Adunay gimuntar nga help desk ang LTO nga mao'y moatiman og motubag sa mga pangutana sa mga tag-iya og sakyanan. Gipasalig sa LTO nga paspas ra ang ilang himong distribution karon itandi sa niaging pagpangapod-apod. Giawhag ni Caindec ang mga car owners sa pagkuha sa ilang mga plaka aron mataod na kini og dili makamulta. Ryan Talio, NewsBits. Ug alang sa mga latest showbiz chika, ania si Hershey Zaspa.
Niadtong weekend, nasigpatan sa Bantayan Island sa lalawigan sa Sugbo sila si Nadine Lustre ug Sam Concepcion. Gibutyag sa Viva Artist Agency nga nagshoot ang duha alang sa umaabot nga salida ni ini nga giulohan og Indak. Ang Indak usa ka dance musical movie nga gibidahan nila Nadine ug Sam isip mga dancer. Matod sa duha, kini ang labing una nga big project nga magkauban sila. Kini ang ikaduhang pelikula nga dili kauban sa aktres ang love team ug real life partner nga si James Reed. Sa Instagram account sa Viva Artist, makita ang hulagway ni Nadine nga nag-enjoy kini sa puting baybayon sa isla sa Bantayan. Gibutyag ni Nadine nga excited siya sa mong pelikula sang nitlahi kini sa mga salida nga iya nang nabuhat. Sigun pa sa aktres nga nihangi siya nga mopaubos sa usa ka training tungod kay matud pa dugay na siya ni undang sa pagsayaw. Mapasalamaton sa bang aktres sa sunod-sunod nga proyekto ni ini. Aduna pay umaabot nga salida si Nadine kauban si Carlo Aquino sa Ulan. Kauban sab nila Nadine ug Sam sa Indak ang love team nila Ella Cruz ug Julian Trono. Target ipagawas karong Marso ang maong salida. Hershey Zaspa, NewsBits. Ugmo ka to ang naglangkob sa mga nagunang balita. Alang sa dugang kasayuran, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sad me sa YouTube ug among mga social media accounts sa Facebook ug Twitter. Ako si Nico Tubo ug kini ang NewsBits.